Giyawhang kita nga musingit pag-usap, iko na sa pag-abuso sa gahong, iko na sa political dynasty, iko na sa bulok na sistema, iko na sa kahapon, iko na sa korupsyon. Mao kini ang panawagan ni Cebu Archbishop Alberto Abet Uy sa iyang homily atol sa Santos nga misa alang sa sugbuanong pakigbisog kontra korupsyon kun Supak 2.0 isip pagsaulog sa ika-40 nga anibersaryo sa EDSA People Power Revolution ning adlawng Miyerkules, Pebrero 25, 2026. Mga igsoon, pinaagi sa EDSA ang mga Pilipino na tunduan na ang gahong at dunay tinutuban, na ang mag-abuso sa gahong manubag sa panahon na itakda sa Diyos. Kung ang kusog sa usa ka nasod, dili managikan sa armas, kundi sa moral na kaisog sa iyang katawhan. Nagkadayang grupo ang mitambong sa misa gikan sa mga tunghaan, simbahan ug mga relihiyoso ug civic groups. Dako kini nga kanang kalihukan nga dapat tabangan sa tanan, labi na gyud sa mga batanon kuyo na mo karon kay para ni silang kaugmaon aron ato gyud mapakita gyud ba nga kitang tanan wata nagpaluyo ng mga dawtan dapat atong barugan unsay sakto kuyugon nato unsay sakto. And today's commemoration is very sentimental sa atong mga Subuanon og ang sa kaminsahe nato nga di nato kalimtan ang pakigbisugan nato 40 years ago. Ang pakigbisog batok sa tinuray nga demokrasya, ang pakigbisog sa tinuray nga kagawasan o sa kasamtangan nga panahon, ang pakigbisog batok sa korupsyon mo'y atong ipadayon. Pagtungtong sa alas 3 sa hapon, gipatingog dayon ang kampana sa Basilika, dungan sa bell ringing sa nagkalaing-laing simbahan sa Sugbo, isip pagtimaan sa EDSA at 40 ug simbolo sa panaghiusang panawagan alang sa pagpanalipod sa atong nasudnong kagawasan. 40 ka tuig na ang milabay sa usa sa labing dako nga people power movement dinhi sa nasod. Human dulan sa tunga sa siglo, wala gihapoy kabag-uhan ang panawagan sa katawhan, hustisya ug tapuson ang korupsyon sa nasod. Mihatag sab og mensahe ang mga representante gikan sa managlahing henerasyon kabahin sa kamanungdanon sa pagtimaan sa EDSA hangtod karon. Gawas sa Basilika, nagtapok ang mga miyembro sa mga progresibong grupo ug mga tungaan sa Sugbo. Bitbit ilang mga banners nga nanawagan sa padayong pakigbisog batok sa korupsyon ug pang-abuso sa gobyerno. Itong mga kauban karon, of course, ang atong mga athletes, student athletes. We have here our basketball, all sports that we have. Naa sila karon dere to support. Una sa tanan ni Arimi diri, una natong attend sa misa aron magiyahan nato na enlightenment not just sa atong mga panawagan karon atong concern nato para sa atong nasod kay mao nang rason nga ako gining gisiguro ang mga kabatanunan nga makuyog namo karon kay this is about their future baya. So mao na nga among ipakita nga mosuporta mi ato ni aning mosuporta mi aning pagkabuhatan tungod kay among nakita nga sa karong panahon na dapat ato gyud ipadayon ang katong na buhat sa unang nga panahon ba nga kinahanglan ang mga tawo magkahiusa gyud kay ngano kung dili ta magkahiusa daghan na kay nahitabo karon nga mga korupsyon sama na sa panggibuhat sa mga dagkong mga politiko karon nga wala nila gihuna ang mga pobre sama sa netabo sa katong flood control nga ilang gipamot daghan kay diri sa Cebu City nga daghan kay labi na dito sa Consolacion Mandawi nga daghan kay nangamatay so kung dili mi mo join ani nga mga panghitabo ano sa pamanamo ni buhaton. Misunod dayon ang Peace March nga gipanguluhan ni Archbishop Uy ug mga church ug community leaders gikan sa Basilika paingon sa Plaza Independencia. Kung ipadayag ang ating gusto sa malinaw na paagi, hindi ating gibunto ang Victoria, pinagi sa pagka nag-iusa o pagkampo. So, ito na mga Pilipino ho, yung video sa invitation karon, thank you so much. Hindi akong anitong nga pagkasin ninyo. Pabilin ka sa ato ang panawagan. Ito galing kamot na maangkon ang bilog na gigawasan. Gipahigayon dayon ang floral o grocery offering sa martial law marker sulod sa plaza ug misunod ang Yukbok concert. Nga gisalmutan sa mga local performers ug mga inila nga Bisaya nga artists. Kini si RD Morales alang sa MyTV Cebu.